1. Ang korupsyon wala magsugod sa opisina, sa bangko o sa gobyerno. Magsugod kini sa kasing-kasing, kasing-kasing nga hinay-hinay, nakalimot sa Dios, nakalimot sa isig katao, o nagsugod paghigugma sa kaugalingong kaayuhan, labaw sa kaayuhan sa tanan. Ang korap nga buhat, dili lang shortcut o pabor, kini sakit sa espiritu, sakit sa kasing-kasing nga nigahi, kasing-kasing nga napikas tali sa pag-alagad sa Dios o pag-alagad sa kaugalingon. Sa matag higayon nga pilion nato ang bakak kaysa kamatuuran, kaharuhay kaysa katarungan, o personal nga akayuhan kaysa integridad, hinay-hinay nga naguba ang atong kasing-kasing matag adlaw. Ikaduha, ang korupsyon o sa kabuhat sa pagpangawat batok sa kabos. Ang Biblia nag-ingon, ayaw pagdawat og suhol kay kini makabuta sa matarong. Exodus Kapitulo 23, tudling 8. Ang korupsyon makabuta sa mga leader, sa mga trabahante, o bisan sa ordinaryong tao nga dili na makakita sa kasakit sa kabos. Kung ang kwarta alang sa tambalanan mawala, ang mga masakiton ang mag-antos. Kung ang pundo para sa eskwelahan mawagtang, ang mga bata ang malumos sa kakulang. Kung ang hustisya mabaligya, ang walay gahom ang maligsan. Ang korupsyon dili personal nga sala, usa kini kakatilingbanong kadautan nga nagsamad sa tibuok nasod. Unsa man ang angay natong buhaton? Una, ang Kristiyano tawag sa integridad. Miingon si Jesus, kamo ang kahayag sa kalibutan. Mateo 5, tudling 14. Sa usa ka katilingban nga puno sa korupsyon, ang Kristiyano angay nga mahimong kahayag sa integridad. Muingon og dili, bisan ko ng uban muingon, ingon naman gayud niini ang kalakaran karon. Dili mo dawat og suhol, bisan kon masayon unta. Magtrabaho nga matinud-anon, bisan walay nagtan-aw. Og magbarog sa kamatuoran, bisan kun lisod. Ang integridad usahay sakit. Ang pagkamatinud-anon usahay makapaluya. Apan mao kini ang paagi sa Kristiyano nga mahimong patubo, gamay, dili makita, apan makapabag-o sa tibuo kinaiyahan. Ikaduha, mamatay ang korupsyon kung mabuhi ang konsensya. Miingon si Papa Francisco, ang korupsyon mas grabe pa kaysa sala, kay dili man kini maghinulsol. Usahay ang kasing-kasing nga korap, mao ang natulog nga konsensya. Dili na mabati ang kaayo o ang kasakit sa uban. Apan adunay maayong balita. Ang Dios makahimo sa pagpamata bisan sa pinakagahi o kasing-kasing pinaagi sa iyang kaluoy. Makapabalik ang Ginoo sa integridad. Makahimo siya sa kasina o kahakog o makaayos siya. Makaluwas siya gikan sa pagkaulipon sa salapi. Makahatag siya og kusog sa tao nga buot mousab. Ikatulo, pagtukod og nasod nga dunay limpyo nga hunahuna ug putli nga kasing-kasing.
Sa Salmo 24, adunay pangutana, kinsa man ang mosaka sa bukid sa Ginoo, ang tubag, ang tao nga may limpyo, nga hunahuna ug putli nga kasing-kasing. Mao kini ang matuod nga timailhan sa Kristiyano, dili kadato, dili katungdanan, dili gahom, kun dili limpyo nga hunahuna ug putli nga kasing-kasing. Mga igsuon, ang pagbag-o sa nasod magsugod sa pagbag-o sa kasing-kasing. Kung magmata ang konsensya, kung maligon ang pamilya sa pagkamatinuoron, o kung ang kabatanunan matudluan sa integridad, muubos gayod ang korupsyon. Mga pag-ampo, Ginoo limpyohi ang among kasing-kasing, ayaw tuguti nga mahugawan kini sa pagkadako o paglimbong o pagkadalo o paglimbong. Tudloi kami sa pag-ingon o dili sa tanang matang sa korupsyon. Himua kaming mga instrumento sa katarungan, mga saksi sa kamatuoran o kahayag taliwala sa kangitngit. Ayuha ang among nasod pinaagi sa imong gugma o kaluoy. Amen. Amen. Tindog atong ipadayag ang atong pagtuo pinaagi sa paglitok sa krido. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay ug gilubong. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon atong dadoon sa atong Amahan nga langitnon, ang mga pakigbisog alang sa Dios nung hustisya, kalinaw o kahiusa, moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan magpadayon sa pagiya sa katawhan ngadto sa kamatuoran o pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nagdumala sa gobyerno magpuyo sa tinuod nga pag-alagad og dili sa kaugalingong interes, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-apil ni ining marcha karon nga ang ilang paningkamot mahimong tinubdan sa paglamdag o pagbag-o sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kabos og timawa nga ang ilang tingog
madungog og ang ilang panginahanglan